Napo ko yung mga kauban dire yung mga sipat. Nagkaog fried chicken. Cha! Sa mairoa nga dol-dool ban. Sa isa kong vlog. Guys. Nami dire sa padulong may Capital Ground. Glag-glag mi, mag-badminton mi dito. Ay, dire. Daplin. Tapos mo. Maglaag mi, mag-badminton mi sa Capital Ground kay gimingawa na mi sa sigtambay sa balay. Kapoy na tao sa balay. Kapoy na tao sa balay. Kapoy na doon sa balay niya. Matog Capital Ground niya. Happy to snack. Sabi na ko eh. Layo siya din, layo. Layo. Kakatanim agi. Lusot. Ginito na, pangitag labay. Pabuta lang may babot mo dito guys. Kaya ilisod kayo, kaya masigunit. See you in Capital Ground. Abot na may diri guys. Isinguta ay, wakadalag paniyo. Yung tin. Abot na may sa Malaybalay Capital Ground, diri sa kuan. Hi guys. Kasi Poport, nagka-og fried chicken. Bugnaw kayo, nagbadminton may nilapalid man sa hangin noon. May klaro. Napalit sa hangin. Dili di mayo magbadminton pag kuan ay. Dili mayo magbadminton pag hapon na dapat morning kay para nahangin kayo ang racket. Iyang gapaliron. Kani ba iyang gapaliron na nga kung may lami bawo matagukod. Hugaw me. Kita na ko sa inyong view guys. Manang view. View sa kuan. Okay. Mana mo na sila ka nagbarog-barog. Mga bata na, mga estudyante nagdula og kuan. Wala na po din nagkuan. Unsa na sila dana nga nagsasakay na ilang kuan. Unsa kaya siya tawagan na lay? Skateboard? Skateboard? Bibo sila, mga estudyante na sila, mga kabatanunan kay human naman ang baksin, manam na sila baksin, di duwa sila dire. Man yun nindot sa mga bata dire, mga ulitog dalaga kay layo gid sa bisyo kay namay mga kuan dire sa Malaybalay, mga sports. Kapuyan sila, manay sila kapitol. Yung bibi niyo. Kapuyan mga batanon dani, tambay. Anay sila kapitol magdula, mga sports. Ay pa sila nagdala sila kuan. Kami naglaka rami dire. Yaka rami Poport, na nagian niya fried chicken sa dala, nagpalit. Ulo. Nagpuskat pud sila sa ilang kuan. Ay pang nagdala tagbanig-banig, tagbala. Napoy nagpicnic dana eh. Nagdala banig-banig nila. Patay. Kami nang yaka lang this daplin. Nari ang tiglimpyo dire oh. Tiglimpyo sa grass. Nangagi. Tagang sagput. Pinindat manilimpyuhan ang kay kuan ang mga sagput ba. Gimawiran na ba? Nipis na ba? Kasi tagas na kayo. Gandagan mo dito. Ayaw ko lingkure kayo bugat kayo na. Dagan-dagan na po ito. Lala. Gandagan mo ba? Iya sa nakaun. Ako na. Paksud anong niya? Wala pa siya kaon, ayaw siya magdagandagan. Mga kuan ay mga athletes, nagkuan sila. Nag-exercise na. Ha, kana bitong inhale exhale ba para tasog hangin. Muna ibuhaton dire sa mga kuan, mga estudyante. Dagan dire nakahuman og eskwela tungod sa sports. Kana aktibo dire ang Malaybalay sa mga kabatanunan ug mga sports. Muna sila daan layo sila sa mga bisyo kay puro gid mga batanon ni dire naa. Kay doon mag-eskwela ni BSU. Garan dire mga BSU. Una po ko naglingkod. Amang ka. Kena.
Urag kuan ay nanhimi ni Laika og ni Popot, urag nindot ang paminaw kay nara may permis sa balay no aron naras TV. Urag nindot ang paminaw ba nga naa diri naglikod-lingkod. Exercise kanaw sa mga tao, ug nga hangin. Ako ipakita niyo sa Laika, dagan-dagan sa Laika. Dagan sila katuan na sila yung ikaw port dagan na pong kaport nas po port nagtuog na dire nung sa man ay game mo namang tulganan ang kapitol sila kas layo port wa nas po port sunod magdata danig banig da sila ka Kaya may darn bar. dagan sila ka la dagan yun kapoy kapoy lay samot ka niyo ato mo to naan port ba hangin na po do malupad na po ning rocket na port gandagan mo port isig tug so wag ka og pa chicken tagay sila ka patilaw na sobra naday ko gipalit ganina guys na ko gipalit ganina sa Bausching nagpalit ko ani guys oh kanang kuan siya kana bitang oil brush ni siya kana bitang magkuan ka og mag barbecue ka nagpalit ko sa Bausching ganina kay kuan man nang hapit man mi kanida yun kuan sa oil sa laan wala man ko yun ani nagtigom kog mga gamit nahapit ko sa Bausching ganina kay naibog ko ba kanipod kinamay may gamay nga mga divider nga decoration gamay nga decoration akong divider nag-collection kog mga kuan decoration na napay isa last nara guys pakita na ko ninyo sunod na pod guys magpalit na pug kog decoration nana ko remembrance town sa kuan kung kwarta guys ba pasa kuan pag sweldo ni Idon tagaan mo kunya kwarta kay siyempre tagaan na hatag mo yun sa kwarta kay ilam ginang katungod nga kita tagaan pud ang mga babae para malipay pud ta so akong gikuan ipalit og mga simple agad nga decoration dili gud kaingon nga mahal pero makalipay butan ako sa akong gamay nga divider ala nay wolf oh nay baby wolf o dili naman siya baby uy la ka-cute doggy you so cute It's a girl. Cute. Ano si Poport? Part, imong likod oh, papailay. Wala. Loko na may mama. Wala, naibisaya nga iro dire. Murag siya si Pipay, may tubula. Tamang katoy, laat pug ka dire sa Kapitol. Nak, ayo nak, kaunang gid mo chicken, ihatag na ka. Ito kay Pagko man ang anak ko, ang anak. bagog mo siya anak. Nasa akong giingon nga pag nakoy kwarta ganahan ko magpalit mga decoration. Kani magidong kita babae maghilig tag sige decoration, mangita tag paagi nga maninda tatong bahay, palagamay kayo ba. Palagamay gud atong balay gud basta nindot kayo. Basta nagamay nga decoration. Kay sa gagmay pa may tag gamay man balay sa una niya. Lisod may nya karon aya ra man ni nagkagamit mi nga naisa kong trabaho kong papa kung sa una lisod man mi niya karon po naminyo ko gusto po na ako nga akong bahay nindot ba balag og dili kay ta pareha ng uban nga dato kayo nang nindot pud ba kaya nagpalit ko nagpagwapo mi sa akong balay balag gamay digud pareha ng uban nga mga nindot kayo pero napad sa tong unang huna ba nga magpagwapo dikan tao diri sa Capitol Ground nasa mong kilid da mga ulitaw og dalaga
Napo ko yung mga kauban din mga sipat. Nagkaog pa chicken. Chat! Sa mga iruang nga, dol-dool ban. Sahay sa akong vlog. Dagan na si Puport to. Kusog dagan, Port! Kusog! Sige! Dito layo! Dito sa layo. Ayaw, pag toyok, malipong ka! So, di ako mga gamit lay. Sulod na. Wala yun. Shhh! Doon ka! Dool man ang diri, wala ba tayo hapin? Indot sunod ba, dalon sa daddy ni mo. Sakay sa Puport motor, kita magkuhan pagkan. Dakpan na, Dakpanay na sa Puport, tura na gidi ang papa kadako. Shhh! Buros sabi ng isa kairo. Shhh! Kuha na sila slayo, gandaga na. Da, lipay kaya sila, dagandagan yun. Muni din ang dulaanan. Mga tao nga naasa kuan mga silingan la, dalaan yung mga bata dire, duwa ta. Dagandagan. Wa na, nahigda na malagi na. Nagyaka nami guys. Nagyaka-yaka lang mi dani. Lami unta kaya nagdala tagkuan. Lami unta nagdala mi og kanang hapin ba kay magdahigda. Lami man dahigdaan guys, di ka maulaw higda-higda dire kay o magailang mga tao ni ulam ta. Di ba Port? No. Ganahan ka dire laglag mo dualay? Dili. Ano di ba ka ganahan? Yan ko sa deeper. Haman nga deeper. Nasa kahoy. Haman. May bata oh. Sunod ko sa duha. Haman mo. Lakaw-lakaw lang duha dito ko sunod pod. Tagdag mga gamit. Baklay-baklay pod exercise, pagamay sa tiyan, bilbil na. Dagan na tingala guro nga. Kuna kog naong sa kong mama. Pagka naanin ako, wala na kong mama. Liwat na ko sa kong mama. Proud po ko nga liwat ko sa kong mama pod kay nga na magidaw na ang imong lawas maliwat sa mong mama dako ko kung bay maniwang ra ko pag wanay kaunon mag diet ako kung bay saman nga mga bata saman lay uli na ta Go. Let's go. Ready na. saman ta magad to Just 5. pakita na ko sa inyong mga bata diri ay nagduwa na gaduwa sila ang gagmay pa liwat para ni man nakadak port mo apil ta kag nana port gamay mong lawas buyag naman ka mo ni ang Capitol Ground diri guys da Capital ground. Still going. di pa man pwede madto dito gusto si Poport madto sa kuan gusto siya madto sa playground yung pa man na open diri sa daw mga bata mag dagandagan ha Ready na. Ready? ready na ready Port dagan na gidagan kapoy sa Poport dagan winner ka nagdahigda ko diri guys bala mo diya tiyo hangina dani thank you sa pagtanaw sa akong vlog until the next time I love you guys